Alright, for today's video, suroy sa tarong kay baong tuig man. So atong sudlo ning deres Panglaw ay kining South Farm o Guapo bili diri sulod. So sa entrada na guys, gikan sa main road, sud gyud tagamay murag medyo kalasangan diha. Di gyud kaayo tantong kalasangan pero nagid siya agianan pasud. Ingon ani ganang entrada dire guys kay farman, so dapat nagi kalasangan diha gamay. Nya baybayo na to diha guys, gikan sa main road mga siguro mga 100 meters siguro na siya diha. Wa man sa nakusukda. Kamo ni bahalag analyze diha. Indot sa direng dapita guys kay linaw, puro ra gyud mga green imong makita diha mga kahuyan. So kung relax tirada gini mo diha, sakto gyud swak kay na siya nga lugar para sa imo. Kini guys, ug lig-on kag panuhod diha og lakaw kag gikan sa main road, halhal gyud tirada ni mig-abot dire dapita sa resepsyon. Daghan gyud po dinoon nimo makita dire guys mga foreigner, mga taga Luzon ug asa pang partes kalibutan diha. Napa sila mga display dire nga mga basket ug uban pa nga mga produkto dire sa Bohol. So nahuma na matag chika sa reception area guys, proceed na ta sa kananan kay ting paniudto naman. So daghag kalingawan dire guys, na ay playground para diha para sa mga bata o ikaw idara na ka gusto ka magduwa, wala pagduwa lag imo ha diha way magbuot nimo. Nya kining orasa dire guys ting paniudto ni. So total ting paniudto naman na order tag paniudto dire. Nya og tripping sa dimo diha gusto kag bangisda, ala pamasol diha gimuha diha. So panawag lang diha sa mga staff nila diha kung gusto ka masol kay di man sad pwede pasol-pasol gimuha diha. Priha na yan, ay pamilya ay nagpasol-pasol. Doble mong kahago, masol pa ka pero gusto kag magpaluto, lutoon, gano'n nila, di man sad pwedeng ikaw maluto, Ang imo lang yung buhaton, maghuwat ra ka dito sa likuran, naglamisa, hantod iserve sa imo ng imong pinasol diha. Mao nilang mga kubo ay, kadiya mo plastar nagasa ka mukaon. Klase-klaseng isda na bangus, na tilapia, og uban pang takay baw unsa pay naa diha nga pasulon. Og gusto kag kaon nga kaon diretso guys, nam sa sila menu diha pili kay mga pagkaon. In fairness guys, lami kay lang mga pagkaon diha, nya samtang kaon kada tanatan-aw kada sa mga ubang hayop. Nya una din sa mga gusto ni minong hunaon diha. Sa ngani nga pormada guys, ingon gigag bag-o yun kay tiaw bay imong malantaw diha mga hayop, mga tubig ug uban pang mga gagreen. So mo na diha pag umana mo kaan gadaduwa mi gabinata mi dire ay tanaw daghang kay mga bata. So more gud to bisitaha ang Panglaw South Farm. Sige bye.